Come on! Kuhan man karon pizza 14, second to the last. Ugma ang katapusan sa atong MECQ. Ang pangutana, ang tanong. Ay, mahuman na ba ni ang atong MECQ? Magpadayon ba ta o na mga chessmails nga murag wa may kausaban, murag mag-lockdown daw ta kagahi art. Patay na. Pa. Mao na problema ron. Ba. Mao na ron ngit. Andam na ang tanan. Mao na ang pangutana karon diha. Kay siyempre kung lockdown dapat ang mga ayuda pangkuan nakaandam na po na, naka-ready na po ba, nakaana pa ready na. Pero mao lagi ni karon ha. Ang atong problema, ang rekomendasyon, ang mga city, ang City Health, ang DOH, miski mga kapulisan, matod pa nila, kaning MECQ, may mo gyapong way pulos, kay gi-enhance man gyapon nato, na magyapon sila kaugalingon ang IETF gyapon na kuan, kanang mga guidelines, murag nahulog ron gyapon siya nga, matod pa lagi nila. Kani, kuan yun niya, gikan gini sa opisyal sa pulis, naingin siya, wa gyapon na pulos boss. Magulat na lang kita ni nga may ng executive order yun siguro mo ingon nga i-lockdown. Now, ang problema, miski ang mga barangay naghatag ng mga suggestion nga muna ni siya, dapat ingani na. Apan ang atong mayor niingon nga, ay, no it isn't. Walay ingon si mayor, dili yapon. Ay dong giyunahuna, mas dako daw ang magasto sa kuan. Mas dako siguro daw ang magasto sa LGU kung i-lockdown. Kaya siyempre, mga hatag ng mga ayuda guban pa, mas maayo pa daw gyapon ngayong ani. Magdugang na lang daw, ang ilang ng biro nga gisulti ito, labi na sa press conference, nga ang solusyon daw gyapon ni magdugang na lang po mga isolation ng mga lugar. Wala na kayo na puno na galing! Buang naman ni kalakihan ni oy. Madungga na ko nimo. Kana, medyo nakusog na. Kana, dungga na, okay na. Gidirect lang ako ni kinaunsa ni mong kaming biik kay mong gipapalit na ako nga murag ay silbi. Bitaw tayo sa. Unsa di ka tinuod niya si Mayor Oka Moreno, dili ka paminaw sa mga eksperto. Si Mayor Oka Moreno, abogado, pordini doktor. Oo. Mao na ida kong problema karon. So, mas may siguro niya makuha ni siya ba insa itong pamahayan pagtura to ito si Steve na Mayor o makita kung ano gibalik kay doon na rekomendasyon ang mga lokal na eksperto sama sa mga medical experts. Oo. Apan murag gibali wala lang kini. Naunsa naman ni kagayong bioro in town eh. Napagay tayo na mga nabinding yung mga issue niya. Atin na ng konseho. Nga naman di ba? Unsa man pati ang konseho, naghinom na karon labot din ato mga panghitabo. Wala, hilom. Nga naman siya. Tiko mamba hilom, watay na dunggan ng mga konsihal po nga gatikaw-tikaw ani karon kay, grabe, walay kausaban ang atong daily nga COVID cases. Og mo lagi sa mo lagi atong gingon nga nagrekomenda na mismo ang mga doktor, ang mga kuan nga mo na ni dapat tong buhaton ani na. But it fell on deaf ears kumbaga wa gipaminaw. Ang tubagra, ang solusyon niya na magdugang tag-isolation facility kung asa napuno na galing wala kabutangan. Ang Northern Mindanao Medical Center puno na yun. Tanang hospital puno na yun. Puno. Pero di lang puno. Mapribado o mapubliko na puno na yun ang mga hospital. Dili lang puno kagayad. Hasta o perting puno Maximum capacity na sila. Gaawas-awas na. Di na sila mudawat. Correct. Nakaroon, nga naman nga medyo gakahilom raman. Nagpakahilom raman ang lokal na gobyerno. Uy, sa Facebook! Saba kayo! Sunod mo tanan, ngayon mo sa... Hindi lagi pwede nga sa Facebook manisog, uya sa actual, huwag gano'y magdalag bunal. Mao na.
Sa Di ba pwede na sa Facebook, sige lang mo panghadlok sa mga tao. Ana, ang COVID baka matay, kabalo lang mga tao na anak, unsa yung gihimo diya sa lokal ng gobyerno. Tinood. Ay, lumis ka lundi. Mo na nakalabad sa ulo karon. Sa tinud-anay lang mo na karon. Wala karon pila pa gyapon ang average nato daily, more than almost 200 gyapon daily. Oh, daw be. Ha? Tapos ang Napa ba yung utang ng konseho dali karon sa katawhan sa Cagayan de Oro? Napa yung utang? usay utang. Lalo ba ka gihilom ni na to konsehal na namastos og babay? Wala daw nagfile og formal Unya, complaint. basa. Pila ba ka mga babae nga konsehal sa Cagayan de Oro? Nadia si Granny Balaba, Nadia si Dahinog, Nadia si Gaani. Pila pa kakakuan? Nadia si Rodriguez. Oh. Ha? Katuka ni Kapitan. Oh. Pila sa opat? Ha? Di mo sa opat, mga babae. Oh. Wala yung mga babae nga konsehal na milaban katong biktima nga babae nga gibastos sa ito nga konsehal nga sino? Wala. Ha? Wala man ni file nagkuhan. Wala naman ni file og formal. Wala ni file o wala na lang gipa-file? Mao sana. Oo. So doon na lahi na nga lahi tong wala ni file og wala gi-file. O niya, kung imo yung panawagan, dili na manubag. Kung imo yung interview, di na sila manubag. So, unawin sa man eh. Pero sa Facebook, grabe kaayo ninyo nga pagpahumot. Ha? Grabe mo tayo ilag ka na mga unsa kay di man nakawapang siya na pa mga epics day kada istorya do ana dia. Kaya wala man nag-direct man ko nag-direct. Ana. Sa Facebook, grabe magpahumot. Ha? Grabe kayo. Pero kung imong nga tanawon diha, kung naari para mas tamasan nga babae o binaryo yan o kining upat dato ka mga babae nga konsehal, di lang di ay mo tinog. Ha? Ano man na, Hangat kung ikaw gani ganun makonsehal, timaniya, ikaw din ang mamay mong tingog sa katawan. Wow. Ikaw din ang maging-away para nila. Dili pwede nga, kapartido mo nga ihilom lang. Ha? Remember, katong ginaingon sa Manila ni Manuel Quezon, ha? Na my loyalty to my party ends when my loyalty to my country begins. Nada. Ipa-translate na to nakalito niya, ha? Yun na ba? So, kumusta man? Mindanao, kumusta? Visayas, kumusta? Luzon, kumusta Pilipinas? Hinaot nga na kamutangan sa mga kaintan ni Takla, basta diri kami kung saan gapanukad. Kung asa kami gapanukad, medyo nagkalawsi maning amo ang lokal nga gobyerno diri. Abot na lagi. Abi ko maghawag ni. Na-interview din nato na silang Mayor Oscar Moreno kanadto na medyo ayos pa kaayo, ha? Pero mo rin nga, if you will not innovate, you will evaporate. Correct. Ang imo ang past successes, ha, will not guarantee your future success. In fact, the greatest enemy of success